to make a spaghetti. I'm going to boil pasta. Little bit oil. And salt. Okay. Now I'm going to put that. The noodles. I'm going to boil first because Mama is preparing a meat. I don't know if this is enough. I think this is enough now. Now Mama's home, so I can cook my spaghetti. Need to buy an apple and bread. And now Mama she will cook the lamas. Lamas. It's late because someone is using our phone. That's why we go to go under. Ha? Tagpilang Bombay naman. 55. Ang kanatanan? 60 na. Pila ka buok? Pila ka buok? 5? 4? O 5. 55 for 5 60, uy. for 5 pieces of the it's 60. The onion it's 60 for 5 pieces. Nagpilang kwan na? Isa kilang baboy. 400. Shit. Mahal na. 1 kilo of baboy it's 400. 400. Lord. The 1 kilo baboy in here is 400. Then Mama buy only half. Namun dyan rin, 390. Mana ma? Pinaamay ko ano. Dali! Ha? Naman dito. Ano ba? Libre speaking. Ando na dyan. Okay. Dali mo siya sa tayo. Libre speaking. Libre ko kwarta. Nanay ko ano? Ko ano? Today's video will cook the spaghetti. Iba, mabuhan mo na ni Smith. Wala ko rin daw sa atin. Filipino style bisa ko na sa? Kita rin mo. At ang iPhone. Pagdali nagluto Sikaon Nunod na ako nga pala. Patingo gabi. Di ba ka patingo? Hadok na siya mo. Patingo gabi. Pati ako gabi. Ibaw. Baka na Bombay na. Huwag ka kunay. Oo sa. Hala. Valentine's ba na? Kaya nga eh. Dili na pagluto na. Unsa may mong kilunod pla? Bombay ako. Garlic and
Baon lang. Nate. If you eat, you clean. Yes, of course. You eat, you clean. Like map, with kanang. Yes. Hugasan eh. Ikaw bahala, Dre. Hugasan eh. Hugasan naman yung nila. Yan, ano na. Basta na nila yung ilang galing. Sus naman good ka artsy. Kama-artsy naman naning dyan, oy. Kama-artsy. Mukhang di ko kailis. Sapatos-sapatos pa ko. Ikaw ang sarap lo. Diyan. I'm hugas-hugas. I'm washing the dishes. I'm hugas-hugas, Dana. What's this? Giniling. Pagsiga ako ng suga, ma. Palihog, ma. Diyan ikay luto dyan. Yung kumawa niya. Ikay ko. Ikaw na luto. Lo. Grabe kay ko no. With helmet. Mm. So that it will not contaminate in the food. Ay, nalapugi na So yan. dirty. Tahapat. But you know what guys? The pork here now, it's almost 500. So if you're willing to eat pork, then you're willing to buy. So it means mag-chef na nanday taday. Tomorrow. Pero ganahan ko mukha na itong tahong. O tahong sa gali ba? Tahong ni Carla. Atong kuha na ng tahong. Tahong. Put ano. Wala mo gina ka dyan. Umulit iba mo din. Oh, meron dito. Gani na sila mamliti itong hatod kuha gabi eh. Hatod di gabi eh. Hey, asa lang ikaw ang kana. Abot lang. Happy Valentine's Day. Yak. Yeah, Valentine's Day, magagawa mo din mag-shrimp ko. Hinaha. Ate, I love you. Happy Valentine's Day for everyone. Uy. May your heart day will be special and remembered. Maybe mine is not really remembered because Jan doesn't give me any flower. I keep telling him, John, you give me flower. But, Sa lima ka to, igo kasuway gatag buwak. nagpakon, magkang-grabe kay kagugmahan si Moha. Mas ikaw pa inihatag. Pag-audit ito. Masa ito na sila sa sikor. Di mo ni kay kitagaan na. Di mo kay kitagaan kitagaan mo. Ang naghatag man ato sa ko si Miss Con man to katong tumay ST na mo ko. Ikaw tagaan ako dekoy. Lasa Sus naman. Hindi ka mukhabot. Bumita te. Gabi sa kamanoy, butang ko dito sa yes ha? Basta ni may buwang pagka-kapuhan oy. Huwag kang kay kaluoy mo. Basta mo pag-skila. Na-stress ka po eh. Ang tubig mo lang. Doon ka eh. May tubig araw. Yan, may tubig balik di Ben. Ang sahit ko eh. Hindi ko mo ko. King Ganahan ka. Wala. Oo. pomelo. Wala ang sarap to. Mana mo lagi nagpitag mo pa. Yan naman lagi mo. Ah. Bugno mo. Di ka mahal bukan ng bumigas. Pag-hiro na po ako ani.
na sad na ron. Mabash kay mo. Why did you bite the plastic float? Basher. Ay, ate namin nandiyan na ikonay. Kutsilyo. Ew, ganun yun. Asa naman na itong kutsilyong dako? Gidaanan ninyo? Abot na dyan, nag-ihaw ba siyo? Oh, ito. Nita pa siya sa iyang kutsilyo nga dagko. Ana. Ano ni? Excited na ko for tomorrow. Sabi sa Ana. Kamoy pilo. But ni. Nani, di bon? Butangan mo na. Para di magkon-kon. Dyan put a sugar because it's little bit Sour. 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 Ang tahong ni Carla. Ang tahong. Oh, dili butang ano. Kaya saan tako ba ng picture? Dalawa. Mukha ka naman ready. Good job, baby. Good job. You're eating spaghetti. Wala ka good job naman, anak kong palangga. Oy. First time of the history of Porsche's eating spaghetti. Good job naman, anak ko palangga-langga. Oy. Wala, oy. Mukha mo ka. Ako, be. Nag-away na sad sila. Pero mo na sila mag-away eh. Okay, ginoo ko. Tawag lagi na siya. Piyan ni Mugnaw. One more. Yeah! Yeah, good na. Ano? Yummy! Yum!